Proktisa din nilapitan sa Sitio Bantayan ni sa Barangay Tuyom, Karkar City. Ania makugihon kayo, madasigon kayo sila nga nagpreparar sa inyo. Mao na nga ang nganlan dinhi og purok tisa kay doon na may mga tanom yung tisa dinhi sa ilaha nga dapit. Nindot kayo niya mas mi bagay pag gumikan kay ang ilaha nga purok center, purok tisa doon na pag tisa da si babaw. Na kana na namunga. Nindot kayo. Hey guys, welcome to my vlog, Manolito Langidot Channel, no? Ni atas purok tisa para sa implementasyon, dokumentasyon para sa pag-implementar sa Sugbusog program nga gipasiugdahan sa tuang Gobernadora Gwendolyn Garcia sa lalawigan sa Sugbo. O niya nibawon man tas tulo ka purok ato nasuroy na nga dunay 7 ka gihanyag nga mga tanom o tanon nga ipatanom sa matag purok o niya magpili lang sila 5. Nan karon atong suruyon ngadto ang ilaha nga nahimutangan ilaha nga giandam ng preparasyon para sa Sugbusog program kung unsang mga utanuna, unsang mga tanom ang ilaha nga giandam, ang ilaha nga itanom. So pariha sa ato ang awahing atuang awahing dokumentasyon ang purok mangga nga diretso hiyuta gyud ang ilahang tanom. Mao ni dili pareha sa purok nangka ug sa purok bayabas nga ilang gigamit ang kadtong containerized din mga sako mo ilang gigamit dinhi sa ilaha pareha ni sila sa purok mangga din ang ilahang gipang tisok may anindot kaayo. Katong subayon pag una dinhi kining paliya. Masaaron kay tubos paliya tanawa tambo kayo. O niya ang gihanyag minimum lang nga napo ka hasok. Apan kung masubra, mas labing maayo kung masubra. Bilam na ilaha, marag subra manis na po. Di lang nato ipon, basta kay subras na po. Ang importante, nga madili mo kubos na po. Kung masubras na po, mas labing maayo. So mga bata, mga hamtong, way tiguang re, bata rag hamtong ang sa kuan nagtinabangay, nagtambayayong sa pagtrabaho, buhat sa yuta. Alang sa pagtuman, sa giauhag sa tong Gobernadora Gwendolyn Garcia nga mo implementar ni ining Sugbusog program. Ato man nabiyaan dito paliya. Mao kaning paliya atong gisubay bago pang nanurok. Bago pagi kayo bago pang nanurok. Doon na po yung sami kalbasa na day. Kalbasa. Kalbasa. Di na ko mapadulaan kayo sa tani. Ano yung kalbasa kalbasa. Dari kalbasa sad. Tambok ra ba kayo sa aron? Dito sad ay ta, hindot na kay tubo tong kalbasa. Hindot yung kalbasa. Sunod nga tong suroyon sa ni ukra ni. Ukra. Matumban daw. Matumban gyud nimo. Oy, wa man nimo makuha na. Oy. Kanawa dai. Ukra. Nasuyo ni mo, mausban sana. Mapadong na sana. Ato subayon ari ba, makatunob sa taan eh. Ukra ni sila. Bago pa kayo ni ilahang nanurok ni ilahang nga tanom, dili parehas dito spikas. Nagkuhan, dagko naman to. Naway-wahim na gamay lang preparasyon ko, bro. Sige lang. Importante nga niya. Kasi pag mauwahi, wala problema. Total, dili pa mauwahi ang tanan. Mga okra mo na yung mga okra ni din eh. So ikatulo na ni, kaya doon na may kalbasa, paliya, okra, ikatulo. Ikatulo ni okra. Sobra gyapon sa napo kahasok. So wala problema maghinobra, importante nga dili mo kubos sa napo. Mao man na siya ato ang gayo. So kung daan eh, gipreparasyon pa sama na eh. Para sa taong ni. Dara.
Mao na lang ang farm technician din eh. Si Boss Billy the Kid. Ba kayo. Hindi mo siya basta. No. Kau diha batong na diha. Batong. Ato tanawon. So ang dinis taong wap ani siya tanom, preparasyon pa. Giluyong na daan, diretso na ni siya. Turok na. Tomatis mo ni daan eh. Tomatis ni daan eh. Duha ka platform ni tomatis. Ang ilahang batong mo nga nanubo na. Nindot sa tubo ilang batong oh. Tanaw. Ora, laray oh. Oh. Dahil siya lain siyang bahay. Oh. Batong ya po ni, batong. Batong. Buti pagtrabaho ron kay landong pod. Way init. Preparasyon ay para suan, compost pit na. Para sa compost, na nagkaot sila para compost. Dili ra man panason kayo. Dili ra. Nabion eh ang presidente sa Purok Tisa, Ivy Watin. Nay kani nga pila ka buok na pito may gibawam ta pito ang ato ang gihanyag sa atuang kapitulo sa kuan, lalawigan nga papilian nato. So nagpili ta og 5. Unsa man itong gipiling 5 day? Kuan, okra, batong, tamatis, palya o kalbasa. Palya kalbasa. So 5. Ito mo ko'y gipapilian niya, gimo na pili lang tayo sa 5. So mo ko nilang gipili. So kisam mga kuan, mga specialist din sa ato ang purok. Atong bay si Juliet Villegas. Juliet Villegas. Una ron re wala ra. Wala ra ni. Si Marilyn atong tingi sa lingi sa gamay. Kalayo asa di mo tong putim sang lisensya. Mao na daghang ang kwarta. Mao na. Sige dagbag ko. Mao na lang tresurera. Marilyn Ubay, nagpunan ng tresurera. Unya puno kay na iyang secretary si Yula Wamilda, Yula. Ay, Ma'am Yula. Na kumbating mais Ma'am Yula. Atong auditor si Evelyn Dignos. Evelyn wa dire to na. Dito. Nag-audit si Evelyn wa dire. Ito nagikan. So kisa pa man ato ang mga PRO. PRO si Sarawakan. Sarawakan. O si Dali Dignos. Dali Dignos. Sila. Atong kuan sa garden si Baby. O niya nga ato ang in charge. Sa garden. Maoy ato ang kasaligan gyud sa andam sa kuan sa garden. Mao si Sir Billy. Ana Sir Billy. Ana, na kana na distansya gamay bitaw. Anya sa. Kana. Mao na Sir Billy Rodila. Mao na siya. Niya. Diyan na ang ato ang muse sa Purok. Miabot si Miss. Siya rin mo pailan niya. Si Miss Mayeta Navio. Mayeta Navio. Naliyungit ko. Hi Mayet. Paninindoton. Okay. So mauna kadto. Kini si Bandolito lang gid ko maingon nga kung kayon mo itong video, palihog og like. O niya comment po diya sa ubos, comment section para makibaw ta kung sa inyong buot mahitabo sa tuang paghimo og video niya. Tiwasin na lang yun. Please subscribe. Hit the notification bell para nga di mo mauwahi kung doon na patay marang sa mga sunod pa nga mga video alang gihapon sa Sugbusog program. Unsa gini Purok dire?